Kitang tanan nga katawhan nga niya sa kalibutan, gitawag kita sa Dios. Adunay mga katuyuan ang Dios sa tagsa-tagsa kanato kakinabuhi. Ug sa kanunay ang Dios nagbuhat og kaayuhan sa matag usa nga nahigugma, matinud-anon nga nahigugma ngadto kaniya. Tungod kay ang atong kinabuhi aduna gayud maayong purpose ang Ginoo nganong ania kita sa kalibutan. Nganong hangtod karon buhi pa kita. Dunay gusto sa Dios nga atong buhaton sa atong kaugalingon. Gusto sa Dios nga mahimo kitang matinud-anon ngadto kaniya. Gusto sa Dios nga magmatinud-anon kita sa atong pagsimba kaniya, sa atong pag-alagad kaniya. Tungod kay ang gusto sa Dios mahimo kitang tinuod nga iyang mga anak. Dunay katuyuan ang Ginoo nganong ania kita dinhi sa kalibutan hangtod karon. Roma 8 bersikulo 28. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Ang Dios igsuon adunay maayo nga katuyuan sa atong kinabuhi nganong ania kita sa kalibutan. Ug nasayod kita nga ang tanan nga paagi sa Dios sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ang tanang butang nga niya sa kalibutan nga binuhat sa Dios nga dili binuhat sa tao, ang tanan igsuon nga iya sa Dios aduna gayoy kaayuhan. Tungod kay gusto sa Dios nga ang atong kinabuhi adunay kasiguruhan ug adunay kaayuhan ngadto kaniya. Tungod kay ang atong kinabuhi igsuon gusto sa Dios nga iya kining gamiton sa paghimaya kaniya, sa pagsimba kaniya. Mao kanay gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi igsuon. Tungod kay gusto sa Dios nga ang atong espiritu makigkauban ngadto sa espiritu sa Dios. Tungod kay gusto sa Dios nga mahimo kitang iyang tinuod nga mga anak. Roma 8 bersikulo 29. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Gusto sa Dios igsuon nga mahisama kita sa iyang anak. Ang iyang anak ay gipadala dinhi sa kalibutan nga mao si Hesus. Gusto sa Dios igsuon nga si Hesus mahimong atong kamagulangan o kita mahimong mga katawhan, kita mahimong mga igsuon ni Hesus o mahimo kitang katawhan sa Dios. Mao kanay gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi igsuon. Maong gikan sa atong pagkatao, gilain o gipili na kita sa Dios. Tungod kay adunay katuyuan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Maong sa kanunay igsuon ang atong kinabuhi atong ipagamit ngadto sa Dios. Ang atong espiritu atong ipakighiusa kanunay ngadto sa Dios. Tungod kay adunay maayo nga katuyuan ang Ginoo sa atong kinabuhi nganong ania kita, nganong buhi pa kita hangtod karon. Tungod kay ang atong kinabuhi galamiton alang sa paghimaya ngadto sa Dios ug dili alang sa kalibutan. Amen. God bless sa tanan.